Asa na kaning mananap? Asa ka ni nagsuroy-suroy karon? Malayong hapon sa talanan. Manalawagan lang ako sa akong alasawa ba nga si Madge Lucy. Medyo wala naman siya maululi diri sa balalay. Anga ani oy. Medyo di na ko maipit ani. Kaya wala naman ko ipilitan. Anga ani oy. Madge Lucy, ululi na yung taon day oy. Medyo gimilingaw na ako sa imo, Madge Lucy. Anga ani oy. Aw gimingaw oy. Wala na yung maluto diri sa ako, Madge Lucy. Asa na kaning mananap? Asa ka ni nagsuroy-suroy karon? Medyo nasipiat ka karon ba? Anga oy, asipiat. Mga laon tanin yung tanan. Medyo bulukog ra may sulod anako karon. Kay medyo dugay-dugay naman is kalihukan. Butangan ang tanako ni kalamunggay. Pero medyo na lalangay naman ko. O lalangay ko ay. Sudan na lang tag-ulolo ani sa talamban. At talamban ay anga ani oy. Pararat mo na kaalayo ni. Anga oy. Wala lagi taan ni. Si may pobre na yung kaayo taan ni. Pobre oy. Medyo nasilipiat ko sa pagpalayas niya ba. Sipiat oy. Tama na oy. Wala naman taan ni. Di man ko mabusog. Mingaw na ko ni mo, Madge Lucy ba? Ano?